And welcome back to my channel, Joxology Biyahe ni Jox. And this time for our tutorial is about the watch hours. Okay, so ang YouTube na requirements is 1,000 subscribers and 4,000 watch hours within 365 days or 1 year. Okay? So, mauna siya ang imuhang watch hours na i-comply within 1 year. So, anyway, ang pinaka organic na madagdag sa imuhang watch time is ang katong mga viewers nimo. So, every time na mag-view sila sa imuhang video, magdagan ang minutes ana. So, gina-compute na siya. You can check sa imuhang YouTube Studio, makita siya sa imuhang YouTube Studio kung pila na ka minutes na nagdagan. Okay? So, naay watch time dira sa baba. Kung pwede pod ka mo adto dito sa imuhang mga videos. Kung individual imuha, pwede nimo siya i-click per video. Kung gusto nimo tanan in general, diretso ka sa imuhang analytics. And then, ay nakabutang dira na watch time in minutes. Pwede nimo na siya i-click na last 28 days, i-click nimo ang lifetime, makita nimo di ara ang imuhang total na watch time. So ako is na 256,394 minutes. So i-divide lang na nimo into 60 minutes. So mailhan nimo kung pila ka buok or pila na ang imuhang watch hour. So 256,394. So ato ang testingan 256,394 divide nimo 60. So nana ko 5,939 watch hours. So inana lang siya ang way para makita nimo. But anyway, we will focus sa unsaon para magka-daghan ang imuhang watch hours or watch time. So, una is pwede ka sa imuhang sub to sub mag-watch ka og 3 minutes or more. So, maadto ka dito sa imuhang GC, padto nimo dira sa imuhang GC, mag-sub to sub mo, and then magtan-aw ka sa iyahang video pod 3 minutes, screenshot nimo ang permiro sa middle part and then sa end part na with naka-subscribe. And then, magbalik lang po na siya og tan-aw sa mga sa 3 minutes or more. So, kung gusto nimo mag 1 hour watch time mo, pwede mo mag 1 hour. So, na ako isa para tutorial po dito, unsaon nimo pag-clear sa history para makita nimo ang imuhang watch to watch ninyo sa imuhang kasabot. Okay? So, yun, watch to watch 3 minutes or more. So, kung gusto nimo og daghan ang inyuhang view time, tanan nimo na video, himuon nimo na og isa ka playlists, okay? So, himuon nimo siya og isa ka playlist. So, for example, ang ako is gibuhatan ako siya og playlist tanan. Ayan, na ay mga vlog and trips, run to, run, mga beginners, giseparate na ko siya sa playlist. Gibutang na ako ni siya, like for example, diri sa run, tanan akong video, gibutang diri sa run, kay para, nakay kasabot na watch to watch kung tagpila ka oras, tanan video, ma-play niya tanan. Okay, so kung watch to watch sa inyo og 6 hours, ayan, tan-aw ka sa iyahang video 6 hours, tan-aw pud siya sa imuhang video 6 hours. I-play lang ang playlist para diretso-diretso. Okay? So, mao na siya ang sa watch to watch. So, next is kung ikaw lang isa sa inyuhang balay. So, para magdagan ang imuhang minutes pod sa view time, pwede ka na i-view nimo ang imuhang mga videos sa lain-lain nga device. So, I'm pretty sure na kay kauban dira. So, na siya free time, pwede nimo idagan ang imuhang video didto para modagan ang imuhang oras or inigtulog niya, i-play lang to, naka-playlist sa imuha
para mudagan pud ang oras, or naamoy TV, pwede po din ninyo i-play sa inyong TV. Okay? And then, as far as I know, per account daw is isa lang ang view time. But then daghan pud kog naka-encounter na maski pag ibalik-balik nimo ang video, naga-count daw ang watch hours. So kana dili ko sure, but ang sure lang gyud diri, ang certain diri is madagan imong video, mo count siya dito sa imuha, modagdag siya sa imong watch hours. Dili lang ko sure kung sa isa ka device nahuman na nimo og tan-aw tanan, gibalik na pud nimo og tan-aw, mudagan pa ba siya. So kana dili ko sure, but then naay nag-ingon na ma-count daw gihapon. Okay, so palihog na lang pud ko og check sa inyuhang deadline, kung kano sa inyuhang deadline sa inyuhang watch time, kasi ang requirement sa YouTube is 4,000 watch hours within a year. So unsa nimo pagkabalo na deadline na nimo? So imuhang i-check ang imuhang unang video. Pag check nimo sa imong unang video, tan-awa ang imuhang year kung kanus ato na publish. Okay? So kung naka-publish siya into May 5, okay? Naka-publish siya May 5, 2019, ang imuhang last na video na unang video na gi-upload. So meaning mo na imuhang date na deadline pod. So kung baga ang deadline nimo is May 5, 2019. So pag May 6, 2019 to 2020, mao na siya imuhang target. Okay? So palihog na lang ko og check. So for example, last year nag-upload ka December. So palihog ko og check kung imong first na video gi-upload nimo is December, so imong deadline is December 2020. Okay? So inana pag-check sa imong watch to watch. So for, of course, sa imong watch to watch, 3 minutes or more, mag-play ka dito sa mga devices. Dili ko sure kung per device ba siya or per account ang view, but kung i-run lang nimo na, okay lang yun siya. Okay? So, and of course, I would like to say thank you as well para sa ako ang watch hours, si Aaron Delfin de la Cruz. Ako na siyang friend from Manila. Nag-help po siya sa ako ang watch hours. So kung mag-struggle mo sa inyong watch hours or namoy deadline sa inyong watch hours, yes, please don't forget. Comment down na lang, and then I will help you reach Aaron Delfin de la Cruz, ako ang friend. Okay? So, kung naamoy questions, comment down below, and if you think this tutorial is helpful, please don't forget to like, and of course, don't forget to hit the bell for more tutorials para sa mga beginners sa ato ang YouTube journey. Daghang salamat sa inyong tanan. This is Jokes. Bye!